Good morning everyone. Karon pamalandungan nato sa tagsa-tagsa ang atong video, atong live. Ato sa mga di lang sa tag-isa ka man ang isa ka magmariya, isa kami to ako. Ipahinungod ka sa tanang mga angeles ingon sa atong Diyos Amahan. Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ingon sa tanang mga espiritu sa kalangitan. Dalaygon ka amahan ni ining kabuntagon. Salamat Lord sa maayong panglawas na imong gigib diri kanamo. Salamat God sa imong kaayo diri kanamo God. Salamat usab sa kapiskay, kabasbog sa panglawas sa among pagtugon. Thank you very much God sa imong kabutihan nga imong gigib kanimo. Luyo sa mga kasakitan, luyo sa mga kagul-anan, luyo sa tanang mga pagsubok ug pagsulay diri sa kalibutanon. Apan anagya kung ka nagagayad kanunay kanamo o nagahatag og kadasig sa pag-alagad diha kanimo. God, thank you kayo God sa imong mga biyaya, sa imong gugma nga walay katapusan. Gipasalamatan ko kanimo ang tanan. Alang usab sa akong mga pasyente, gipasalamatan usab kanimo nga gigugon nimo sila sa pag-ayo, gigugon mo sila sa paghiling para nga maka-help sa tanang mga people. Thank you usab kaayo God sa imuhang kabutihan diri kanako God. Basta lang ako ihangyo diha kanimo God nga ang all body nga among gisaniban, among gisaniban God nga patuloy siya nga mag-strong, patuloy siya nga magkuhan bisan hapa niya ang mga problema sa kinabuhi sa iyang pangabuhian para sa iyang kaugalingon, sa iyang mga pamilya, para sa tanang mga katawhan. Manginawat ako God nga ang tanang mga problema, ikaw ray may balugad sa pagsulbad ining tanan. Ang tanang mga pagsubok ug pasulay ni ining kalibutan na ikaw ray mahibalo sa tanan God. Ug ingon usab sa amo ang kaugalingon nga kaming mga angel nga nagasanib sa lawas. Manginawat ako God nga ikaw maghatag og kaayuhan og protected kanamo. Hatagi kami og maayong pagpanalipod pinaagi sa imong gahom nga walay katapusan nga mapadayon kami sa pagbisyon sa tibuok kalibutan. Manginawat ako sa among pagmisyon nga 400 million 400 million ka mga angel nga naadiri sa all the world people pag-help sa mga people about sa patigsangka sa mga bad spirit God. Thank you gayo very much God sa imuhang kabutihan. Karon ang akong misyon nga misulod ako sa kalawasan nilang ni Charlita Maniscan, ni Princess Diana sa upat ka kambal. Kauban kini ang mga porkits kambal nga espiritu nga nag-usa sa lawas. Sukad sa Kwan God, nagugo sila sa pag-help sa mga people, sa all the world people. Para laman sa pag-help sa mga people. Wala lang nasayod ang all the world people kung ano ang give nga kung ano ang kakapoy o kadasig sa pag-help sa mga people God. Anay ako karon nga ako sa mapakuan God nga manginaot ako nga mapadayon ang among misyon nga walay mga kakulian nga ang amo ang mga misyon usa ka kuan God nga nasayod kami nga usa ka delikado nga maong misyon para sa kaligtasan sa kadaghanang mga tao, sa all the world people, sa mga hospital, sa patigsangka sa tanan God. Ipaningkamutan namo kini God kung unsa man ang imong isugo diri kanamo God. Basta lang kami nagasalig diha kanimo nga nasayod ko nga gisafety mo kami sa among pagtabang sa kadaghanang mga tao. Busa
protektahan mo kami tanang mga angel ug ang upat ka espiritu ug tanang mga santa ug mga kasantusan nga kauban sa mga namong mga angel nga nangulo usab sa tibuok namong mga pangulo sa 400 milyon ka mga angel nga naaron sa kalibutan para sa pag-help sa mga people o sa pagtabang sa tanang all people. Thank you very much God sa imong kaayo ang imong kahayag ug gawom nga imong gipangkuan diri. Og nang hinaut ako God nga mo protected usab diha sa kuan kay grabe na ang kagubot God sa tibuok kalibutan ingon sa kahanginan, ingon sa laing-laing planet, grabing kagubot God. Protektahan mo ang imong mga anghelis, protektahan mo ang tanang mga hero ug sa tanang mga kirubin, sa tanang mga angheles sa tibuok kalangitan nga nagmisyon sa tibuok kalibutan God. Ikaw ray bahala ka namong tanan, amo kining ibuhis ang among life ug among kaugalingon diha kani dihere sa kalibutan para alang-alang sa pag-safety sa mga katawan. Kini ang akong pangayon pinagi ni Kristo nga among Ginoo amin. Ama naman nakasalangit pagdaygon imong ngalan abot kang garihan matuman pagbuti yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw yata ka namo karorlawa. Pasaylo kami sa mga sala ingon na pasaylo kami nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugan sa panunay hinulos kami sa kadautan amin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimuglan ikaw sa tanan blano sa nang Jesus. Santa Maria inan ka sa Dios ampo kami makasalan kami sa kinamuli katapusan amin. Mito ako sa Dios aman gams tanan buhat sa langit siyuta mito ko siya nga nakabugtong sa Kristo ang Ginoo gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo natawag ka ni Maria Birin sakit sa kut sa Pilato gilanson sa krus namatay glubong ngadto sang minatay sa kasalangan pagalingkod sa krus sa Dios ang tanan gikan ditong balik diri ng hukom sa sa matay. Ito ako sa Espiritu Santo Santa Iglesia Katolika may kapitan sa mga santos igwala sa mga salamay kinabuhi katapusan amen. Karon akong pamalandungon mga kaigsunan. Humana ko sa pag-prayer sa all the world people ingon dito sa tanang mga tawhan. Ang among buhaton sa mga anghelis mao ang pagpuli-puli na lang sa pagsulod sa maong kalawasan. Karon nga maganap namo ang dako namong misyon. Ang misyon namo karong adlaw ang pagsaysay sa panghitabo sa tibuok kalibutan. Ang pagsaysay sa tibuok kalibutan nga unsay nahitabo sa tibuok kalibutan. Sa gawas sa nasod, sa Pilipinas, sa tanang mga area, sa tanang mga kabukiran, sa tanang mga katalagman, sa tanang mga nasod, kung unsay nahitabo. Amo kining isaysay para lamang nga makuan. Kay nga naman, kaming mga anghelis nagdala-dala kami kanunay og dito sa heaven, kanunay sila nag-live. Gisusi nila ang panghitabo sa tibuok kalibutan. Muna ang misyon na nga kami karon atong hingaging bulan pami naa sa kalibutan. Pero ako mismo ang nakakuan, gisusi na mo ang tanan nga panghitabo. Karon ang spiritual nga pag-live, ako kuning isaysay diya kaninyo. Gidala ang mong spiritual nga maong video dito sa heaven ang panghitabo. Puli-puli kami nga mosulod sa kalawasan haron magpasabot kay dili man masilbi nga og ako lang isa nga mag-istorya kay iba't iba man kami nga mga royta nga nakasaksi mismo. Lahi na ang video dito sa taas, lahi pod kanaa ang among nasaksihan, ang wala na mo nakita ang among isaysa diha sa video. Pero ang among nasaksihan nga mga anghelis dinhi sa kalibutan sa lain-laing probinsya, sa lain-laing nasod, sa lain-laing mga kuan kung unsay nahitabo sa kalibutan.
kung unsay nahitabo sa all the world people nganong naing ana ang kalibutan karon. Karon namong ipa ka namo. Isaysay namo say nahinay, isaysay namo unsa ang nahitabo. Kini ibuo na ko ni ang pagsaysay sa nahitabo sa laing-lain nga lugar. Pero kaming mga angel, ang tanan namong nakita, wala mi nakakuan ing ana ang sa tanan ug unsa ang mga unsay mga pangalan ninyo. Pero isaysay ko kini sa tibuok nahitabo sa tibuok kalibutan gikan sa bagyo, gikan sa lunok, gikan sa mga linog ug unsa ang nahitabo. Pero tungod sa mga panghitabo niini dili mi makatimaan kung unsa ang mga lugar. Pero mao kini ang nahitabo sa tibuok kalibutan. Ang amo lang ang nakita dito ug asa may dapit nga nahagbong sa kalibutan ug nasaksiyan ug unsa nga lugar, unsa nga kuan, wa may nagkamatikod kung unsa ang mga pangalan. Apan ang among nasaksiyan sa tibuok kalibutan mao ang among nakuan ug kinsa ang mga people nga nabiktima sa mga trahedya sa ibabaw sa kalibutan. Mupuli sa kini si kuan. Good morning, everyone. My name is Lorna. Good morning sa mga friend. Good morning sa ni God. Good morning usab sa akong mga kaubanan nga nadron kami karon. Magpadayon kami sa pagmisyon sa all the world people sa among nasaksiyan. Kini ang ako nasaksiyan isugod nako na sa unang sa wala pa kining namugna ang maong COVID-19. Sa nagidad niini ang maong lawas, gi-live na namo ang mga panghitabo sa tibuok kalibutan. Isa ka araw ni ana nga dinhi ni adtong pagsugod sa pagkuan niining lawasa. Sa pagsugod niya pagtabang sa mga tao. Gisaysay na namo ang mga kasulatan. Gisaysay na namo ang mga panghitabo sa kalibutan. Gisaysay na namo ang mga pangyayari sa pumaabot. Gisaysay na namo ang wala pa naabot. Sa diha na dayon, sa inay-inay ang mga panghitabo ug unsa ang mga trahedya sa bawat tao, adlaw-adlaw kami nga nagmensahe nga mosulod sa maong kalawasan. Tanan ang mga mensahe gisulod kana sa hunahuna sa mga tao. Mga panghitabo sa ilaha sa ilang mga kinabuhi. Sa gamay pa ning lawasa, handa niya gibuhis ang ihang kinabuhi sa pagtabang sa mga katawan. Pila ka anyo o katuigan nga wala siya sa kalawasan. Kami naman ang mga angheles nga nagdumala sa maong lawas. Ingon usab si Mama Mary. Ingon usab ang tanang mga santos o kasantasan. Ang tanang mga panghitabo sa kalibutan. Gipermente namo na gipabalik-balik sa istorya sa kadaghanang mga katawan. Sa diha na dayon nga mingingon kami, mabot ang panahon nga takna lunop sa tibuok sa usa ka lugar.
Nagedad pa siya ni adto og 16 anyos. Dito nahitabo kini sa Marupay. Sa Marupay gisaysay na daan nga mulunok gyud ang maong lugar nga sis ditong dapita. Og parte pod sa panghitabo sa paglunop sa Cagayan. Gisaysay na pod ni daan namong mga espirituhanon. Mga panghitabo sa tibuok kalibutan. Og parte pod usab ni adtong linog. Daan na kini ipanulti namong mga espirituhanon. Kaming mga angheles sa kalangitan gisaysay na namo ngadto og gimensahe sa kadaghanang mga tao. Niadto usab ang mga panghitabo sa kagutom sa tibuok katawan. Atong kainit, mga lunop, mga pag-antos sa kadaghanang mga tao. Daghang mga tao nga nabuhis sa ilahang kinabuhi. Mga kahayupan, mga kakahuyan, o mga tanom. Mga pangabuhian nila nga nawala sa ilang kaugalingon. Lakip ang ilahang mga bisti, mga gamit sa ilahang kinabuhi. Nahitabo kini kanila. Nga nawala kini kaniya. Niadto dayon sa nahitabo sa trahedya sa mga people sa matag disgrasya. Ipanagna na kini sa kadaghanan mga tao. Sa diha na dayon nga nagmisyon sa wala pa naabot tining dapita. Taas nga panahon ang iyahang gipanulti nga maabot gyud ang takna nga panahon. Ang iyang mga kasakupan pinaagi sa mga story o sa mga tambag o pagpasabot sa kadaghanan mga tao. Ang mga bulahaton namong mga angheles mao ang pagpasabot sa kadaghanang mga tao. Unsa ang mga panghitabo sa kalibutan, unsa ang mga panghitabo sa ilang kinabuhi niining kalibutana. Gitraining namo ang mga tao sa pag-ampo. Gitraining namo ang mga tao sa pagsubay sa maayong nga binuhatan. Mao kana ang amoang mga trabaho sa mga espirituhanon o ang mga angheles. Sa diha na dinhi nag-edad og 17 anyos ning lawasa. Daghang mga panghitabo sa iyahang kinabuhi. Apan ang amo ang gibuhat sa matag mensahe kanamo nga miingon kami kanila. Maabot ang panahon nga dunay mga doktor, mga nurse, mga mananambal nga dili makasulbad sa mga problema sa kadaghanang mga tao bisan ang mga panggobyerno. Gilagna na kini sa mga kasulatan ug na-live na kini sa mga pumaabot dito sa gingharian sa Dios. Mao nang nakaistorya kami sa daan kay ang mga pumaabot sa mga tao mahitabo kiniya nga ipanulti ug mahitabo kini sa tibuok katawhan. Mao na nga kung kami makasulod sa kalawasan niining lawasa amo kanang isaysay. Sa pag-abot namo diini bisan sa matag kinabuhi niining lawasa amo kining isaysay sa iyang maabot sa iyang kinabuhi. Miingon ang sa nag-edad o siya og 17 namulong na siya daan nga adunay mga problema sa tibuok kalibutan nga dili gayud nga masulbad sa gobyerno. Sa pag-abot sa takna nga panahon ni ana namulong na usab kaming mga angheles nga mingon maabot ang takna nga panahon nga mulunop sa tibuok sa usa ka lugar lang. Og katupad dong nahitabo sa gawas sa nasod nga tay dalwid.
ni atong higayuna. Gipamulong na usab kana kanamo sa atong gintabo nga tidal wave nga grabing pagsubok. Isa kay gayon ni ana, duna gihapon kami nagpasabot sa kadaghanan ni atong tidal wave. Apan ang mga people wala naminaw kiniya. Sa nahitabo sa Ormoc ni adtong hitaboa, diha dapit sa Ormoc ning abot ang takna nga adunay nagpasidaan nga usa ka bata nga nagpasaway-saway. Usa kano-kanokahon nga bata nga nag-ingon nga nangayo nagdala og lubi og nagdala og bula ug nangayo og tubig sa usa ka tawo. Apan gibugal-bugalan siya sa usa ka tawo nga niingon, wala kami tubig diring dapita, pagkalos ra kamo. Kining lugara diring dapita napuno sa kahugaw sa mga binuhatan. Napuno og mga binuhatan nga walay ayo. Gabisan ang mga simbahan, diha magremedyo ang mga mag-uyab og bisan kinsang mga people. Og ang mga simbahan, gihimo nila og warikuro ilang himuon og mga tugwayanan sa tanang mga kahayupan. Og mga hayop naman ang ilahang ikuan ni ana. Ang Diyos ni atong higayunan nasuko. Ngunang gipadala niya ang Senior Santo Niño haron sa pagkuan kanila. Ug daghan pang mga buhat ni ining mga tao nga iyahang ilang gibuhat. Nagprostitute ang mga tao, nangawat ang mga tao, naglimbong ang mga tao, nagdaog-daog, nangrape ang mga tao. Tanang mga matang nga makasalanan nga gibuhat sa mga tao ditong dapita, naghugaw-gaw sa ilahang pakatao. Ug wala nay pagtahod sa maong simbahan ngadto sa maong kuan. Ug gibuhat pa gyud kanila ang matang sa pagpinatyanay dihang dapita. Sa diha na dayon naghukom ang Ginoo nga lunupan ang maong kuan. Nagpadala siya ni Senior Santo ni Senior Santo Niño. Ingon ang tigulang. Ang tigulang nga babae nga gigamit kining lawasa. Nag-edad pa to siya ni adtong 20 anyos ni adtong higayuna sa paghahitabo sa lunok. Ipadala niyang lawasa ditong dapita ug usa ka nukanukahon. Naragali ang mga nukanuka ni ana ang mga nukanuka. Hasta ang tibuok kalawasan nga nukanuka. Gihimo og usa ka tigulang ang maong kalawasan. Isulayan sila pag-ayo. Ang usa ka bata nga nagdala usab og bula, ilang gipainom og kanang kanal ni atong higayuna. Apan sa pag-abot sa takna nga panahon sa usa ka tigulang, nagdala og kanang bukag nga dunay mga dunot nga mga sinina nga iyang gipas-an-pasan og naglakaw sa kadalanan. Og pagkatapos, nangayo na padhingbalik siya og pagngayo og tubig ditong dapita. Og mingingon sila, ayaw pahawa diha. Ug ilapang gitastigo ang maong tigulang nga mao kini ang lawasa. Og pagkatapos, ila na pod kining bato o gingnan siya nga wala kami tubig dinhi. Paimno na pod og kanal. Kundili pagsuyop diya og kanal. Kay maura kanang tubig na po. Mintubag ang usa ka tigulang nga mao nga nagsanib aning lawasan nga mingingon. Wala day mo'y tubig. Anang Huwebes kung napay nakaila og naamong naka-testimony nini, anang Huwebes mingingon dayon to siya. Wala day mo'y tubig. Ay kabalaka kay ugma sa Biyernes maabot ang dakong buhawi
ug modako ang tubig diring dapita. Nangatawa ang mga tao kay tungod buang puno. Sa pag-abot niya ng higayuna, gisilutan sa Dios ang maong lugar. Nahinumdum ba mo nga gibuldos na ang mga patay sa mga tao kaniadto nga panahon? Diha nahitabo sa ormok tungod sa usa nga silutan sa Dios tungod sa mga makasasala sa kadaghanang mga tao. Sa pag-abot din ni anang higayuna, may usa ka pamilya nga naluwas. Kay kanang isa ka pamilya mooy nakpakaon sa usa ka tigulang usa ka bata. Luyo sa simbahan ang ilahang balay. Ug ingon usab nga kining tawhana sila ray naluwas ni atong higayuna og pipila nga mga tao nga naluwas ni atong higayuna. Sa pag-abot ni atong higayuna, natapos ang pagkakuan. Nangabaho ang mga tao, ipangguldos na ang mga panghitabo sa mga katawan. Sa diha na dayon naabot og pila ka anyo og katuigan. Niadtong higayuna gilagna na usab ang mga panghitabo. Sa gawas sa nasud adunay mga panghitabo lunop na pod og tidal wind. Daghang kaayong mga building ang naanon. Ug daghang kaayong mga sakyanan nangaanon. Ug daghang mga tao ni adtong higayuna nga nangalunop. Mao kana ang mga panghitabo sa tibuok kalibutan nga among nasaksihan sa tanang mga angheles sa kalangitan dito sa kuan. Ug isa kay gayon ni ana, kini siya sa wala pa ang mga panghitabo gisaysay na daan sa mga espirituhanon. Sa diha na dayon nahitabo nga naabot sila diring dapita. Adunay mga misyonary. Nagtukod og kini ang lawasa og mga misyonary. Sa dalaga pa kini sila gilagna na ang ilahang mga panghitabo sa ilang kinabuhi. Unang 3 Tomitos. Sato pa 13 ka misyonary. Unang misyonary 13. Gipasidanan sila pag-ayo. Nahitabo kini si Michelle. Giingnan kini si Michelle. Ayaw sa pagaminyo kay tungod adunay mga panghitabo sa imong kinabuhi. Manganak ka og 3 ka buok anak og makaminyo ka sa usa ka lalaki nga bangis, kinulata ka og adik. Og pagkatapos ni ana, mahimo kang mabuang kung dili nimo isunod ang maong misyon sa imong kaugalingon. Gibaliwala to ni Michelle og gintuman siya sa gusto sa mga espirituhanon. Gisaysay na sa mga espirituhanon ang iyang naagian. Og kini si Manat gipahibalo na usab siya nga mao kini ang mga panghitabo. Manat, mabot ang panahon nga ikaw mabinlan sa tanang mga bata niining lawasa. Kay mabot ang panahon nga dako kayong mga katalagman nga maabot niining lawasa. Pero gibaliwala kini ni Manat. Maabot ang panahon nga ikaw mabinlan sa mga bata. Ug pagkatapos niini magminyo ka nga usa ka tao nga isa ka taong plahubog og dunapay panghitabo nimo nga makalambigit ka sa kaubanan rapod nato og mabuntis ikaw. Sa wala pa na nahitabo, naggipadayon gihapon ni Manat ang iyang kaminyon. Og pagkatapos ingana hantod karon nahitabo gyud sa ilahang kinabuhi.
Mga dalaga pa sila gisaysay sa tanan. Pagkaitabo din ingani, kini si Inding gipahibalo na usab niya. Nga mingon, ang imong kaparis sa kaniadtong panahon nga mao si Jose. Ug mao usab ang makadayon nimo hantud karon. Magpuyo kamong malinawon ug magpuyo kamong malipayon. Pero sa kaulahian, kung dunay mga panghitabo ni Jose, mag-antos usab ikaw sa pagbuhi sa imong mga pamilya. Pero nahitabo gihapon kana ang mga panghitabo. Sa pag-abot na ng higayon, gilagna na usab sa mga espirituhanon ang mga panghitabo. Sa dito pa sa Marupay, gisaysay na ni namong mga espirituhanon unsa ang mga panghitabo nga maabot ang panahon, mga priso kamo. Tungod sa yuta sa saad, kung maabot mo diyan ang dapita sa yuta nga saad nga inyong pag-aatuan, maabot mo sa yuta nga saad, daghang mga pagsubok o pagsulay nga inyong maagian. Sa pag-abot ni ingana, daghang pang mga pangitabo gi istorya. Niadtong higayuna. Sa ikaduhang nga misyonary, si Tutot, Chichay, silang langlang, tanang mga misyonary. Gipahibalo na sila daan unsa ang mga panghitabo, mga dalaga pa sila. Silang lang gipahitabo nga kung dili matabang ang ihang kaminyoon. Adunay mga panghitabo, gingnan sila, ayaw sa mo pagminyo. Kay dunay mga panghitabo sa inyong kinabuhi. Pero nagtuman sila sa ilahang kinabuhi. Si Chichay o si Saniboy, nasayod na sila unsay panghitabo. Gibadlong sila ni adto nga time nga ayaw sa mo pagminyo o ayaw pa kamo pakasal kay dunay irigalos kaninyo. Nahitabo ni atong higayuna, wa gyud sila nagpadayon sila pagpaluap, kamulong ng bati. Si Chichay, maayo ramang pag-anak ni Chichay kay gitabangan sa mga espirituhanon. Sa isa kay gayon ni ana, giingnan siya sa mga espirituhanon. Chichay, Saniboy, inagawas ninyo dining dapita sa ospital, dapat kamo muditso sa balay sa inahan ninyo ni Princess. Kay tungod, aduna pa'y mga panghitabo. Ayaw mo pagsupat-supat. Pero unsay nabuhat nila? Ilang gipadayog paluap ang ilahang pagkamirid. Gipaluap nila, ginditso sila sa ilang balay. Unsay nahitabo ang ilang anak gitabangan og mga bad spirit, gisuyupan ang iyang kalawasan. Hantod nagpalingo na lang kaming mga espirituhanon. Nakita namo na sa amoa dito sa live video ni adto nga time. Mutumog sa dili. Ang girigalo sa atol sa ilahang kaminyoon, sa ilahang pagminyo, sa ilahang pagpitsa na sa ilahang kasal. Atol pod namatay ang ilahang anak sa hospital. Kaila man gipa-ospital ang maong bata. Sa pag-abot niya ng higayuna, grabing kaguon nila. Grabing kasakit kanila. Unsa ang panghitabo dayon sa ilaha? Hapit sila nakatibulaak, hapit sila nga na-discourage sa pagtuog, pagsalig, naglantugi pa sila ni atong higayuna, nagmahay-mahay sila sa isa't isa, nga mingingon dayon si Saniboy nga
Wala gyud nimo mahala ang atong anak. Kay si Chichay, wala man nagbantay sa ilang anak kundi ginirang lawasa mo ay nagbantay sa ilang lawas. Sa ilang anak sa ospital. Nagsigay sila istorya hantod nagkambyo-anay sila og istorya. Ang pinakasakit nila sa ilahang kinabuhi. Sa isa kay gayon ni nga nahitabo po kini nga nagtutot. Usa-usap siya ka misyonary nga gisaysayan sa iyang kaagi nga ayaw kamo pagbinyo kay do na pay panghitabo sa inyong kinabuhi pero wala sila naminaw gyapon. Isig parente nagaminyo. Parente na sila. Oh. Isig parente nagaminyo. Ningingon daging babag ning lawasa ayaw ka mo pagminyo kay dunay mga panghitabo sa inyong kinabuhi. Tuod man sa pag-anak nitutot. Mutumog sa dili. Kining lawasa mo ay nanabang. Uban sa mudwife. Sa nahitabo ni ining higayuna wa mi nagtuo. Wala nagtuo ang pamilya ni Tutot o ni Kuan mabuhay pa ang bata. Atol siyang pangpanganak, namatay ang bata sa iyang sabakan. Patay na gyud ang bata sa iyang sabakan. Surrender na ang midwife ni atong higayuna kay patay na ang bata sa ospital. Dadon na usab siya uta siya sa diha sa center, namatay na gyud ang bata sa sabakan. Dadon na unta siya dito sa kuan, dili na siya muutong. Pero unsay gihimo sa mga espirituhanon? Gipagawas ang maong bata? Wa nay ginhawa ang bata, gipagawas sa mga espirituhanon? Diya ito ang among ang isig ka espiritu, dautan og matarong, nag-ilog kini sa maong bata sa espiritu. May gali si Tutot, gitabangan pa og ang iyang anak. Sigig tabang, ang kining lawasa mo ay nagsuyop sa ilong sa iyang anak, kay gibuhian na ang sa midwife ang bata kay wala nay kinabuhi, wala nay kasing-kasing, wala nay pitik sa kasing-kasing, wala nay kinabuhi ang bata, wala nay ginawa lagom na kay sa tanan, nalata na magali na ang bata ang iyang kalawasan tungod sa kadugay sa iyang pag-anak. Sa diha na dayon nahitabuan sa ilang kinabuhi. Wala, patay na gyud ang bata. Sigig suyop sa kuan ning lawasa sa dumagat nga nakakuan sa iya, sigig suyop. Wala long iniya o gigakos niya ang bata pagayo. Ning ingon ning lawasa. Si Princess to nanabang siya. Nagsigi siya ampo, Lord, tabangi. Lord, tabangi ning bataa. Lord, sumpayan ko ang iyang kinabuhi. Tabangi ko niini. Ibuhis ko ang ako ang kinabuhi. Ako kini i-transfer ang katunga kong kinabuhi para mabuhi ning bataa. Gikukod na mo ang maong espiritu nga gikuha sa daotang espiritu ang iyang espiritu sa bata. Ug ang bata nabawi na mo. Pila ka oras namatay ang bata. Gikan pa sa tiyan. 4 ka oras patay na ang bata. Gikan sa tiyan. Dayon ikalima, 2 ka oras ang pagtinabangay. Nawa nagay kinabuhi ang bata. Pero sa pagsangka namong mga espirituhanon, kay ako nakasaksi magyud ko kay usa ko nga nag-ilog sa espiritu sa bata nga mabalik. Kay ang espiritu po ni Tutot, buot uta, kulihan si Tutot sa daotang espiritu nga buot mo gamit sa iyang kalawasan. Himaniho na mo pag-ayo. Pagkatapos niya na, mutumog sa dili, ang bata nga ingaksyon nagkalata, bisan unsa kabaho, di kuanan jud ining lawasa giluwas. Pagbalik sa iyang espiritu, diha nintunga ang pulso og ang kuan. Ang iyang kinabuhi sa maong bata.
Hantod karon pila na katuig ang bata. 1 year na. Pila? 2 years. 2 years na ang bata. Buhay na buhay ang bata. Unsa man ang nakapulis sa iya. Giabayan siya karong isa ka anghel. Ikuha na mo ang iyang espiritu, pero ang espiritu ni Tutot, ang espiritu ni sa bata, gikuha na mo, gidala dito o gi-repair dito sa gingharian. Unsa ang gipapuli sa lawas sa usa ka bata, usa ka anghel. Gipapuli diha sa lawas sa bata para mabuhi ang bata. Pero ang katong espiritu sa bata, mooy gipuli dito sa gingharian sa Dios o gi-repair siya. Mao kana ang mga pangitabo. Sa diha na dayon, kinipod sila lang bahian. Gisaysayan gyapon ni siya nga dili paminyoon. Ang iyang nabuhat siyang kinabuhi. Pakaulaw sa misyon, bisan na siya sa misyon, nagkita og mga lalaki. Bisan doon na sa misyon, nagtagbo-tagbo siya sa lalaki. Hantod, daghang mga kaulawan na agian sa iyang kinabuhi. Pero gisaysaya na siya daan. Nga mao na'y panghitabo. Ang iyang giburos, naabot na og 1 year to. Ang iyang giburos, naabot ang iyang giburos 1 year. Pero nakaibalo naming mga espirituanon nga ang iyang bata mamatay gyud tungod sa iyang pagpasagad. Tungod sa iyang walay pag-atiman sa iyang kaugalingon. Namatay po tong bata tungod sa pagpanabang. Pagpanabang sa midwife. Kay nga naman, nabali-bali ang busok sa maong bata. Kay tungod, ang pagsiog nila, grabe ang pagsiog nila. Wala ko nanawang dabang ato kay dili ko nila paapilon. Ang bata patay na pod sa ilalom sa lawas. Diya sa sabakan kay 1 year. Kay ako mismo nga nag-atiman ato sa tiyan. Nauna na lang panganak ang ubang nangaburos, pero siya wala pa. Pero nasayod na. Giingnan ang amahan nilang lang. Kung dili gyud mo makasabot, kung dili gyud mo makuan nga iadto sa ospital kay tungod dunay mga pangitabo siyang kinabuhi. Ang gusto sa mga espirituanon, mugayad sila sa doktor para laman masaysarian siya sa natural, sa pagsays. Sa pag-abot ni anang higayuna, wala siya mintuog. Nagpadayon gyapon siya. Niingon dayon ang isa ka espiritu nga ngalag Artemio, Kuya Agring, wala ko'y mahimo. Wala man naminaw nako, ayaw ko niyog mahayi kung unsa ang mga panghitabo. Gitagaan mo og adiya nga mao na ang angay ninyong buhaton, pero wala mo naminaw. Sa pagpanganak dayon niya ni adtong higayuna, wala na natabang kay nabaho na pag-ayo ang bata sa tiyan. Ang nakapabuhay diha sa tiyan sulod sa pila ka 1 year iyang pagburos. Higayran lang to sa espiritu sa taas para laman nga mga tili nga dili ra maunsa ang lawas.
Kay tungod sakop ni ining lawasa ang maong babae. Sa pangitabo ni nga ni kini pod si Ikring. 16 ka bulan ang iyang giburos. Mismo ako nakahibalo ni ana kay tungod ang kining lawasa unang pagsa kuan niya buntis. Siya na ang naggalam. Nanganak na lang ang pila ka mga buros, so agyapon siya nanganak. Mutumog sa dili. Kini si Ikring usa ka sakbanan sa daotang espiritu. Sa pagpanganak na niya, wa sa batiig sakit. Nag-agas-agas na ang dugo. Ang engkantada nga nag-guide sa iya nga mo'y inahan sa bata. Gigamit ang iyang lawas sa mga daotang espiritu. Mao ang mga engkantada ug engkanto nga mga puti. Nga mo'y nagpaburo sa iyang kaugalingon. Mutumog sa dili, tinuod na ang nahitabo. Sa pag-anak ni nga na dayon, gigukod pa mi sa ambulansya. Kaysa sa rayanon si kuan kay di man mo gawas ang bata tungod sa kadako sa bata. Dili man mo gawas sa utatong bata akong muutong siya. Apan ang iyang pag-utong. Suyupon man niya ang iyang pag-utong kay dili na ipagawas ang maong bata. Kay gusto niya iunong ang bata og ni Ikring nga kwaon nila si Ikring. Pero walay nahimo. Nagpuli-puli ang espiritu nga daotan nga naggamit sa iyang kalawasan. Diha sa maramag, nag-ambulansya, nagsangkaanay pa. Gitungo pa niya sa mga engkantada nga misulod sa lawas ni Ikring. Gitungo pa gyud niya ang maong. Gitungo pa gyud niya ang tanang mga bata. Diha sa center nga mga matera. Gitungo pa gyud niya ang tanang mga midwife ni Ikring. Nga unta mga matay tanan. Giingnan ko siya sa midwife nga na si Ikring usa ka buang. Giingnan ako nadunggan pagud sa midwife. Niingan pagud si Ikring nga daghan kaayo sila sa palibot. Ako kay makakita man og kining lawas sa makakita. Kung unsay nakita ni Ikring kay duna kami mga third eye. Tinuod ang iyang nakita, tinuod. Motong nagsigig fight ang mga angheles, sigig fight ang mga engkantuhanon sa iyang kalawasan sa pagbuhi. Hantod nag-ambulansya, may gali kaming mga angheles. Napatigsangka kami sa mga engkanto nga puti. Ang tanang all nga mga puti nga mga engkantuhanon ning saludo namo o gipakataw ang maong bata. Gisasaryan jud siya ato sa doktor ni atong time. Og hantod karon ang mga engkantada og engkanto nga mo'y tag-iya sa maong bata. Gipadala na lang kanila ang ilahang kaugalingong anak. Ang maong bata ron nga naa ni Ikring. Lahi nga espiritu nga naa sa lawas sa bata. Espiritu nagikan sa taas.
mga panghitabo sa kalibutan usa kini nga gilagna o gitagna na daan namong mga espirituhanon. Sa wala before pa ni nahitabo sa ilang kinabuhi, nahitabo kini sa ilang kinabuhi, giistorya na daan kanila. Ang nabot si lang duhig. Nahitabo silang lang duhig. Pila na pod ka bulan ang iyang tiyan. Pila ka bulan ang iyang pagpangagi. Si mana ba to o pila ka bulan? Sige pangagi. Naglisod po usab siya. Pagpanganak. Nagkomendar na ang doktor. Pero, kini sila lang ning sukol pa aning lawasa. Minglaya sila og ning ambak sa ilahang pagkamisyonary. Ning sukol sila. Kung wala siya na ngayo og kapasayloan ni ining lawasa tungod sa iyang pagsukol, nahitabo ang ilang kinabuhi. May gali gioperahan siya sa spiritual operasyon. Wala siya nasasaryan. Gitabangan siya sa mga espirituhanon. Pero gipapuyo pa sila kay giilog ang ilugunon ang anak niya sa mga daotang espiritu. Mao kana ang nahitabo sa matag kinabuhi sa mga tao. Sa pag-abot ni nga na gilagna naman ang COVID-19. Katupong nahitabo sa once sa panatime katong nahitabo pod. Naputring daghanang nangamatay nga mga tao nga kagaw ra gyapon. Nahinumdum mo atong higayon nga nahinumdum ba mo atong higayon na pila na ka years na nangagi sa kaniadto? Pila na ka years nga daghan gyapon nangamatay segunda ni ining COVID-19 sa tibuok kalibutan. Puting daghana usab to nga nangamatay nga mga people. Puting daghana usab to ang nangakuan sa mga people ni ato. Pero nasayod ba kamo continue gihapon nagtuo ba mo nga nasulbad tong problema? Wala. Kini ang problema ha karon og kaniadto. Maura gihapon ng sistema. Pero ang kiniyang nahitabo karon sa tibuok kalibutan mas mulabaw pa ni ang mga panghitabo sa tibuok kalibutan. Kay nga naman, kung kaniadto walay mo transform, talagsaman, katuwa siya pagkakuan na to sa pagbuo. Sa pagbuo na to sa mga bad spirit, sa matag diha sa lawas sa tao. Ang katong unang hugna sa panghitabo sa kalibutan sa mga tao. Pero kini ang mga panghitabo karong panahon na ang COVID-19. All the words. Tibuok kalibutan na ni. Walay incentive ani na ba kay ila og wala. Kay tungod ang mga daotang espiritu, kanunay sila nagabuga og mga sakit. Dili ninyo ni masulbad sa normal lang pagsulbad. Yes, mahilom ni siya pila kahigayon. Pero kung mubalik gali ni siya, mudagsa na po ni ang dakong problema sa tibuok kalibutan.
tanas ni ini ang kung ang tibuok nasod tibuok katawhan kutob nga maindiksyonan o kutob usab nga nabayrusan mahimong COVID-19 og ang indiksyon dili ingon makapugong sa inyohang sakit dili ingon nga maoy medicine sa mga sakit sa COVID-19. Kini ang maong sakita walay tambal sa pisikal. Way tambal kini ang maong panghitabo. Hibalibad na ninyo. Kung ang nangulo sa tibuok kalibutan nga mao si Satanas nga napakatao sa tibuok kalibutan, siya'y nagmugna ni ining tanan. Ang matang nga mga sakit, ang matang nga mga indiksyon, sila ang gipanggayran sa mga daotang espiritu nga mo-transform or mausab ang dagway mo'y makapaistrong sa mga daotang espiritu nga naa nga nagapikit sa lawas sa tao. Ikaw sa continue. Kita paguntaan. Ikaw sa